Mag-istorya ta mahitungod sa usa ka trending issue dinhi sa dakbayan sa Cagayan de Oro, mahitungod sa usa ka resulta sa usa ka male beauty pageant nga kung diin ang usa sa mga contestants niini nakakuha og 0 nga score. Mga istorya, mga kabarangay, mayong adlaw ninyo. Ato lang istoryahan kining usa sa mga nagtrending karon nga result sa usa ka male pageant bay tawag ana nga nay usa sa mga candidates nga 0 gid ang score. Then daghan na din kay mga nanggawas nga mga different views and opinions. But ang ato sigurong unang itubag ana is verified na ba to nga result nga mikalat sa social media. Kanala sang atong una i-resolve ba kung verified ba to or dili before ta maghatag og comment sa result itself, because it is so easy to create a result tapos dili tinuod then ato ding ipa-circulate sa social media. Pero lahi ang akong angle ani mga kaistorya. Kini bitong sa mga beauty pageant, mga amateur singing contest, na lang ko'y nakita na loophole sa kining averaging na pagpili sa mga winners. Ang usa sa loophole nga akong nakita sa averaging is pwede magud magbinuang ang judge ana kung ang judge dili ganahan sa usa ka contestant. Pwede gid nga dili kadaog ang usa ka contestant kung i-averaging. Or pwede pod nga kung ganahan ang usa ka judge sa usa ka contestant so dili siya ka winner og talent, pwede pod siya modaog kung ang atong gamiton averaging. So halimbawa kanang 3 mo ka buok judge or 4 mo ka buok na usad to dili ganahan ani nga contestant, pwede mo gunya hatagan og gamay kaayo nga score kato nga contestant. So out of 100 pinyatagaan og 5 ra or 10. Kaya bisan pag dako tong gihatag nga score sa uban ng mga judges nga walay personal nga biases, ma-pull down manggod sa usa ka judge kung gamay kayo ang iyang ihatag nga score. So mo na siya ang usa sa loophole sa averaging mga kaistorya. Other thing is kung napugay gusto ipadaog nga contestant, pwede ra pod nga ang pinaka-highest na score ang imong ihatag sa iya. I don't know kung saan na mga kaistorya unsa itong buhaton ng mga beauty contest, amateur nga gagamit og averaging, mo na usa sa loophole. Para sa imong kaistorya sa kay maayo nga kwan. Create ka ng pag-compute sa mga winners sa mga nagkalinlain nga mga contest. Kaya ako muna akong nakita sa averaging murag delikado yun nga na yung mga ana nga mga incidents. Para sa mga latest nga mga balita, impormasyon ug entertainment, please don't forget to subscribe, follow, like, comment or share our YouTube channel, TikTok account and Facebook page at Mag-Istorya Ta Infovlogs.